Ang sosyal ana. Pagkaon, isa ra nakaingkit. Ano? Tulo na nimo, natulo na. Tulo na? Kung diabetic ka, gusto ka mo doon sa Ginoo dali. Reading ka nga part. Ay, Kao ka daghan diri. You will get closer to God. Kung taas ang imong Sugar. sugar. Hi, ma'am. Welcome sa akong bagong negosyo. Grabe, giga mo. Bless. Hi, Lisod niya mag-parking, bay. Itorta mo sa akong bagong i-venture karon. Okay. Okay, itorta mo no. So mo ni siya entrance pa lang 50 million na ni. Gani ba lang? Gani ba lang? 50 million. Lahir yun si Ilas King ba? Dire. Una ko mga trabante. Amo ba? Oh, taga 100,000 ang bulan na na. Oo ba? 100,000. Ay, ma-apply na lang ko sa imo. Ay, ma'am. Ay, Ako rin manager. Ako rin isang manager. Imo na-assign dire? Okay, assign ako na. Bantugra. Ano pa ang bana sa manager? Oy. Ay, sir. Sir Winston, sir, si Joe Romantico. Sir. Ako rin si Romantico. Uyab ni mo na ba yung asawa? X. X. X na ko, X. Kamu naman tayo, X ang maganda itong daton Ay, permit. kasama boss, nagyan ko na ko ni boss. Amo niya nga ako. Ay, pag na, oh. Kani usa ni sa karon, Brad? Kani, tagpila ni inyo nga, kuhan, pagpalit mo. Di actor kani nga room sa amo na ning mga utility na mo ni. Kani nga room. Kani, Oh, ano? Kani nga room? Utility na rin. Amo lang gikuan nga ba. Pwede sila magkanta-kanta. Depende sa ilang among utility dire. Kung trabaho sila dili, pwede ra. Okay na, Kung soldado. sila ka mo trabaho, okay na, soldado. Sundalo gapon? Medyo galing gigang pa sila. Kay duhara ko na butan. Yan na. Inala. Hilas king galing. Dili sa unahan. Joe, nang ipapika-pika sa Tagalog. Mo na mo mga pika-pika, dili uso sa mo mga photo, mga ana. Oo. Dili ni. Tanawa. Di ka kasabot. Mo na ang mga pika-pika. Muni pagkaon sa mga social po. Muni. Skin, muni ha. Muni, tapos Oo. ang social po mo korban, di lang usapon, ano ra na yun? Ano lang? Oh, dili. Dili. Ang social Kung saan pagtulon? Diretso. Dili. Dili. Dili Oh, na dili pa sa social. social, oo. So, tayo nga example ha. Okay. Ang social, ana. Pagkaon, isa na nakaingkit. Ano? Tulo na nimo, natulo na. Tulo na? Social. Alright. Kasi klase sa mga cheese diri. Ay, mga cheese. Okay, dili masabtan inyong kakaon mga dato ba? Magaling. Di masabtan ba? Di ba, amin diri. Kanini, unsa man ni? Normal lang naman eh. Muna mong everyday nang mong yun nga pakaon diri. Oo. Oh, everyday rin basi sa inyo ha, burang pang party nino. Oo, party sa ni. Hilas King, pang everyday. Daily ninyo ni? Daily naman. Mga inani sumay? Normal, medyo nagkuhan lang kami, nagtipid pa yan eh. Ha? Nagtipid pa. Tipid pa niya. Pili lang ka, napadili ka. Tigas, tinyo unsa man niya? Ano na yung mga pasayan, kinilaw. Tipid gyud ni. Tipid ra. Dili ra naman eh. Kani sila mo nakita nimo, mga silingan na nako ni akong ipanawag ba naluoy ko. Alam mo sa mo kaon sa mga balik. Ako silang gikon. So moro to. Dili. Wala pa ko nimo gipalit ni. Kani unsa ni? Mo ni siya Jo, kung medyo diabetic ka, Oo. para mas dali ka madol sa Ginoo, dili ka mo anhi. Amo ba? Oh, kung diabetic ka, gusto ka mo dol sa Ginoo dali. Reading ka nga part. Ay, Kao ka daghan diri. You will get closer to God. Kung taas ang imong Sugar. Kani sila, gusto na gila sila Kani mag-closer to mga, God. mga silingan na namon ni ganina rin sila gipa-cute-cute sa ako sa gate. Oo. Naluoy man ka. ko, luoy ko. Sige, sunod nila mo ko. Okay, burag mo mga kaon. Bantog na. Ipakaon ni mo sila din para mag-closer to God ha. Para mas madol sila sa Ginoo. Asa man ani? Kanina kaping ka na. Kani Ay, grabbing. ma'am. Oo. Muna tikulik sa akong mga leftovers. Kaya naman sila ibabuyan. Sila Di ba ibabuyan. bawal naman na inanay Lasking? Kailangan. Kabalo ba kasi mga duulunon ba yata sa... Mo galing. Jumayo kaya at least nakabisita ka. Kabisita ko. Kani mo pa lang niya ha? Appetizer pala ni. Apitay. Wala ba na niya? 58 ni Kabok. Oo. Iuna lang akong duha. Sa napay 56. Dami no. Sige na, kao na. Ano, Bernie? Artista dito si Bernie. Oh, sa man ni? Telepono. Telepon. Dili ka mo tawag. Hello. Mo request ko kanta. Ana, dili ka. Telepono ninyo? Telepono. Akong kantahon kay It Might Be You, ana. Muna sa social. Social na din yung ano eh. Yes. Ay, tiko. Oh. Og ang pinakamahal nga toothpick.
Pinakamahal ka toothpick. Iyan na lang nimo, siya na'y bahala mo kanat sa kiki. Ibutang lang? Yan na lang. Ibutang lang nimo? Ay, dito, oh, katong- Wala na. Wala na. Grabe si Hilas King. Bay? Grabe, bay. Okay na. Okay na, okay na. Oh, sige na. So pwede na kumakaon ni Hilas King? Oh, pag umani-man pag sa mga vlog, bayaran taga ko na, bayaran taga sa imong kanan niya. Pila imong bayad sa pagpa-vlog? Barator magagawa. Pila man ga? Eh, nararamdaman ko sa mga 5 naman. 5,000 na. Oh, di naman imong 100,000. Okay na. Lahir kita yung Hilas King. Pero ano na, 2 minutes na. 2 minutes na. 2 minutes. Kaway hago. So kanina ni, ibonus na nila ko. 5 minutes naman eh. 5 minutes. Sige na, kaon na sa... Kaon ako. Sabay na sa mga Dito silingan. kanina yung mga, kuhan, kanina bisita Mga niyo, silingan sila. na. Unahan na pa. Pili lang Si kanina. IC, kailangan ni. Oo, kani. Si Kani. IC. Oh, muna sa. Pag-hi. Hi. Hi. Mga Sili, bisita. unsa man ni? Ilabay lang, naluoy sa ko. Naluoy ako. Naluoy ko, Silingan niya pa akong naman. gi-upload. Bro, familiar ka, anak ko ba? Oo. So ako lang gipaan ni. Naluoy ka pong Naluoy ka pong kumay na lang. Napay mga silingan lain ako. Pay-hi sa sila. Masulod na anas ako. Masaya pa di ka na mga kailay, masulod lang ako. Butahan lang gini. Friendly gini ka silingan. Pag ako'y altar galing oh. May altar. Wala kay altar. Para magpasalamat sa Ginoo. Magpasalamat ka nga di ka masapon sa mga illegal na mga Sorry. Di ba Ako nga i-travel ta ka sa ako mga rooms niya. Kuyaw. For the meantime, kaansa. Entertain na sa imong mga kuno. At least ako, Brad, nang-imbitar ko mga taga Sipalco. Salamat kay ako. Ang Actually, kurinti na mo, dili-dili magpunta. ako tuyo yung karon dili kay magputol na taba pero gani kay naakaba. Amo galing. Oo, so na-istorya na mo so di na ko di. Gidala ba ni mong pamilya nimo? Pakan na sila. Tapos pagdalag para sa Ero, ha? Naagi po din. Para sa iro. Na. Kumplita. Ay, grabe na kayo. Sabi mag foreigner ibang friends. So, natagay, bro. Ginaginaw ka ilang. Hello guys! Welcome for another video! Siyempre, kaupalag ninyo Joe Romantico. Tonight's vlog, naami sa The Cave Karaoke Lounge. Ang tagian ni sila ni Hilas. Gitor na ko ni Hilas King. Kaya basta kay siya, hindi ba ilan yung tagiya karon. Nabi sa... Muna siya ba yung lounge? Na sa dinner mo, abri. Di! Lounge. Lounge! Lounge kali? Lunch to. So na it is... Di, antinaw dyan. Tingipos kayo plato. Ating bus out na dahil ka din. Nagawad ko kitering din. Pandamay Hilas King. Head naman sa waiter din. Anyways, tonight's vlog guys, nako sa The Cave. And syempre, kung wala pa nakabalo, nani sa Corrales Avenue. Yan, nani sa Cagayan de Oro City. Tonight guys is the grand opening of The Cave, yung karaoke lounge. And kapan naman sila na Bernie and ako and then mga kailan naman din ka ma-invited for the opening. So dinili siya sa, it's a karaoke na na bar or lounge. Nindot nila mga facilities. I hope na makasunod ko dito sa mga sa area nila sa mga para sa mga facilities para makita na to unsay naa sa ilang video game or karaoke lounge nila sa dinhi sa The Cave. Ay, guwapa magigay. Oy, kompletos Ricardos mga higala si hi. And kompletos Ricardos karon basta lagi asa ang naikaon na lagi dito tanan lagi. But anyways, isa na siya sa celebration para sa grand opening sa The Cave din sa Corrales. So we have Master Popi. Jamban Tige. And the partner. And the Mr. Lee is in the house. I got Rusty. Say hi. Ulitan na. Alag ni Hilas King. And we have Hilas King in the house. Ay, ganda mga Hilas King ba? Isnab. Hilas King in the house. Hilas King. Isnab yung kaya Hilas King in the house. Ayaw pag singit-singit, magstorya ang Hilas King. Pag bastos. Ayaw pag storya dito. Ayaw pag Sorry na ulang. Guys, usara yung kabukluoy karong gabi una sa amuha. Usara ang pinakaluoy karong gabi una. Kita mo, kabantay mo. Hilas King and wife. Jam and Mr. Lim. Oh, couple. And ako si
Mami. So, ang nag-iisa, akong baby. Baby dako. And syempre, nag-iisang, nagmahay pag ito karon kay Nasha dili. Okay na kami? John? Unsa to, John? Uy, hi guys. Madam kita mga asawa ko. Sabi mo kawit sa mga. Grabe lahir gid sila ba? Salamat kayo sa pag-invite kay Ski nga. Enjoy lang mo guys, enjoy lang mo. And right now, itry na mo ang video, okay? Sa mo nagkikaingon. Ayo ka, Bells, Darla, ladies and gentlemen. And Jackie Manaba is in the house. Ma'am Grace, owner din niya. Nakaingon. Ang pamatunan yun nga siya ang the cave kumutsada po na kong tingog. Hoy! Wala na to eh. Diba na? Wala na. Okay, ako ilang ba sila? Tinod. Wow! Nice cave, babe! Hello. Oh, it's so nice. Muna siya ang ilahang sulod sa The Cave, sa Langob. So, muning sulod sa Langob, guys. Social ang Langob din. Alright guys, so that's it for today's Biju. And muna siya ma-experience sa gwapo ang experience na mo gitsada ang ang tingog sa The Cave. So guys, bye. Hi. Gusto mo siya yung tingon? Dili mo sa The Cave. Kaya makachada, gitsada ang tingog ni Jam. Tsada ka na po mga tingog din. Pero dali Fairness, ang may padili sila magkadimao sa ilang stupid love. Sana to sa Timpo tayo. Okay na. Unsa man sa nimo ayohon ang stupid love nga stupid na mga na. Ayohon pa nimo stupid nga mangugaya. Tama, like point si Ma'am Grace, thank you. Ano siya, ma'am? Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Jack Sparrow. Hi. So guys, please hit subscribe and notification button